Pa, dagan pa, kay banakon pa. Naman. Dagan. Asa. Ara. Banakon ko to. Di ang banakon, oy. Banakon, managot. Banakon yun. Kuyawa ko na ng bitina. Dagan ba, dagan. Patay. Mapakan ka na. Pantay. Dagan atong ngitak sa ko. Kita kuro ba kayo? Ingog tuhod, oh. Lingog pa. Dakuan na, oy. Patay. Taas sa Paakan bitina. tana. Taas sa bitina, oh. Patay la. Lapat. Dako ano bitina ko. Lapatay, unsa ka ng bitina. Banakon gina lain kay balibo. Lain kayo kuloro. At asa, oy. Dako kayo. Palayo. Kok sako katong dakpon. Kuyawan sa tanong Palayo bitina ta. dako abya ng bitina ba. Banakon gina mao gini tinuod nga banakon kay kuyaw kay kuano? Na may kwintas, oh. La. Kuyawan ng bitina. Patay. Nisud langob. Kadako. Nisud sa langob. Nasud lang og patay pati dako ah. Dako ang bitina patay. Paakan ta na. Di pag bunal kay atong ayaw kay kusabaan ta ato lang ning dakpon. Isuta ni sa baril kay dako kayo murag tuhod. Dako ah. Grabe. Grabe dako ning bitina oy. Grabe sus higantim ni bitina oh. Grabe. Sa kuyawa bitina oh dako oh. La kuyawa kulor. Namusud na sa balay ron. Musuod na nga ito pa dong stuwa ron. Dakparil. Na, nisud sa langob. Kay dakop kay hadlo ko. Digo, eh. Paaktan pa ko. Bahala na siya eh. Bahala na bitin ay. Ato ng pasagdan ay. Parting dako matig tukbon ta na. Dako bitina. Kuyawan sa tanim bitina da. Tagadiin ka ni bitina na abot ra magkalir diri. Patay lala. Pati isugaw. Dagan. Dato ng bitina pa. Ano naman? Nay kwintas gold. Ta kuyawan ni bitina na kwintas gold oh. La karam ko kita bitina ni gan. Dako bitina, eh. Patay. La. Nagkisi na gid. La. Tanawang bitina. Panilap na ron. Pakuha nga to kuan, pakuha nga to mga tao kay atong dakpo ni kay di ta kadakop, di ugok balong dakop ni hadlok man ko. Kapangita nga to mga tao ko. Panilap na. Wa na. La patay na tubang na oh. Pagbantay, nahinayag video kay mapaakan ka. Kaya paakan juga na ron, nag-video ka diya. Tira banda ko abitina oh. Patay mo ni tinuod nga banakon kay yelo. Oh? Mo ni tinuod nga banakon kay yelo. Awa. Yelo kayo. Kubra man na. Oh, kubra. Banakon lagi na lagi. Oh? Lako suga mo kisi. Alam. Dakuar ba Sugam bitina. dagan. Patay tani. Ato ni kuha ni. Ato ni report ito. Ato ni pukon sa polis kay pati madakuan bitina. Oh? Dada na tugsumon. Oh, Katana na. Grabe. Bitina kadako. kuha, eh. Kuyawa bitina oh. Banakon kini mao gini ilang ingon nga banakon. Kuya, wag kulor, oh. La kuyawag liog oh. Gold ang liog. La karon mo ko kitag bitin nga gold ang liog oh. Gold gyud. Saan gold gyud siya? Gold sa doy.